Pipila ka oras, una ang pagsugod sa eleksyon karong adlawa. Duha ka sunod-sunod nga pagbusikad ang nahitabo sa Maguindanao kagabii. Saron tang dugang detalye sa live report ni Jess Tony Humamil nga manukad sa Maguindanao. Jess Tony. Sara, tulo ka tao ang patay human sa nitabong pagpamusil sa Buluan, Maguindanao. Samtang siya musab ang samdan human may busikad ang lima ka mga bala sa M203 grenade launcher sa Dato Unsay sa munisipyo. Dito mismo ni sa Maguindanao ug aduna usay nahitabong pagpamumba o paglabay o granada sa Sharif Aguac, Maguindanao ug sa Kabakan, Cotabato. Tulo ka tao ang patay human sa pinusilay duol sa usa ka polling precinct sa Buluan, Maguindanao kaganihang buntag sa pagsugod sa botohan. Kini ang gikumpirma ni Buluan PNP Chief Police Lieutenant Sima Franco Simasyo padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa maong hitabo. Gibulabog ang mga residente sa Dato Unsay sa Maguindanao ug pagbusikad kagabii, pipila ka oras unang eleksyon karong adlawa. Sumala sa kapulisan sa Maguindanao Provincial Office nga banda alas 7 kagabii, lima kabala sa M203 grenade launcher ang mibusikad doon sa munisipyo sa Dato Unsay, Maguindanao. Sa pagbusikad, siyam katao ang samdan, lakip din ang upat ka minor di edad. Daling gidala sa balitang balanan ang mga biktima, nasayran nga gikan pa kini sa hilit nga lugar nga namahulay sa munisipyo aron makaboto karong adlawa dihang naabtan sa pagbusikad. Wala inoy nakabsan sa kinabuhi sa hitabo. Padayon pang giimbestigahan sa kapulisan ang motibo sa pag-atake. Samtang sa Sharif Aguac, duha ka hand grenade sub ang mibusikad. 12 minutos lang Aguac, human nahitabo ang pagbusikad sa Dato Unsay. Duha matud pa kalalaki ang naglabay og duha ka granada sa National Highway sa Barangay Mother Poblacion, Sharif Aguac sa Maguindanao. Nakatala usab og pagbusikad duol sa usa ka polling precinct sa Kabakan, Cotabato, banda alas 10 kaganihang buntag. Hinuon walay na angin sa insidente nga gilang girespondihan sa kapulisan sa Kabakan. Alang sa election 2022 coverage. Ako si Jess Tony Humamil, alang sa GMA Regional TV 1, Mindanao. Sara, nakagawas na sa balay tambalanan kining siyam ka mga biktima sa nitabong pagpamumba kagabii sa Dato Unsay sa Maguindanao. Alang sa election 2022 coverage, kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa GMA Regional TV 1, Mindanao. Okay, daghang salamat, Jess Tony Humamil.